Okay, B-boy, masusunod. Yes! Ay, salamat! Nabalik na dyan ko sa kulawas. Ikaw na pastor? O ako ni, makawali na dyan ko. Ya, salamat! B-boy, gutom na jud ko. Dili na mo gana akong wish. Ay, sa Ginny, ha? Ako bahala. Mangwarta jud ta karon, ha? Ako bahala. Sige, tara na. Asa na po kaya si Biboy, oh? Uy, B-boy, ibalik na mi sa mong dating anyo. Itingog mo ng bato. Kabuday na. Dili na mandilin siya lagi. Ibalik namin sa dati. Bantay mo, sige magpangaway, ha? Ginny. Okay, B-boy, your wish is my command. Salamat, salamat. Hala! Ang bato! Nabutog tao! Yes, Oh, thank you. Naboy, di Salamat naging kayo, usap, di naging naging usap. Bantay mo, ha? O, banta dito, ta. Tara. B-boy, gutom na ko, B-boy. Ako, galing, gutom na ko, pero... Uy! Hala! Sino ba si Hinchik? Naiisip ko na ang naiisip mo, B-boy. Diyan lang ka, Ginny, ha? Dihat lang mo, ha? Tulad sila ron. Asa naman to si Biboy, oy? Lagi, uy, para mabalik na tong lawas. Oras si B-boy. Pastor! Hinchik! Hoy, B-boy, grabe naman ang pagdaog-daog sa mga. Ibalik namin. Eh, baba mo? Gusto mo mabalik inyong mga lawas? Naming magic house dito. Tara, tara! Hey, Ginny! Okay, B-boy. Uy, sige na, tara na! Asa man mo? Oh, asa man ka? Usay asa. Sumbagunta ka? Hoy, pag nagtina, sila kalibre man, entrance fee. Tara na, tara na! Nakakamanday na. Ginny, ibalik ko sila sa normal, Ginny. Ako lagi bahala, lagi. Salamat. Mabalik na yun sa normal. Yes, ipagkunin yung kuning lawasa. Okay, B-boy, masusunod. Yes! Ay, salamat! Nabalik na dyan ko sa kulawas. Ikaw na pastor? O ako ni, makawali na dyan ko. Ya, salamat! Ikaw ba, bata pa ka, pero sipat na kayo ka. Kabulog ka? Naku ka nagsala sa kinita saan mong gipang buhat. Tara. Ako bahala, tanawin na sila ron. Hey, boys! Okay boy, kami ni bahala. Hop! Sama ka, boy. Unsa man eh? Mani! Wala ka na sa plano ning... Unsa man eh? Palakwa nami! Nga nung harang-harang man ka! Ops! Imong bayad! Unsay bayad? Na wala man ka entrance pay. Wala entrance pay pero na exit pay. Pastor, naakakwarta. Wala ko'y kwarta diri bro. Ikaw. Na ako 1,000 diri. Mauna lang ni ako kwarta. Yata nga nanak, pero kasi bata ta diri. Unsa man muhatag mo dili? Budigaon ta karon. Una na ako. Narabi mo. Tara, at na mga una na ta! Na! Nakakwarto na po si Biboy, oh! Kalaskaw rin si Biboy! Gibalik lagi ta, pero gikwaan maputa kwarta! Gani no, marama jud.